Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Abay, okay na. Diyan na sila padoong ko rin siya Kimix. Nana sila? Oh, naanak ko na sila escalator. Saka na sila padoong rin. Okay, good. Oy, bay. Imo Sara. Ako Risa ha? Pay, buloy. Oh, saman. Sa'yo na ni mo. Enjoy lang ta, enjoy lang. Oo, enjoy. Uy, bili ba? Pastila, no? Kung musugod si Risa niyo. Kanindot ka sa gasa si yung birthday bay, no? Urbida, no? Bitaw sa? Pero nila ko pala, bay. Kaya tingaling ma-frustrated border ta na. Marasa daw correct, no? Sila, oy, naroy! Oy, Res! Mura ka sulti or ka? O sa'yo yung sulti? Happy birthday, Buloy! Ano pa yun ko? Lamat. Niyasa na nga ako ang Buloy, oh. Happy birthday! Gift na ako ni mo. Ay, salamat kayo. Hindi na palit-palit. Pamang tao. Ay, sus. Kas lang na ito. Dito. Sige na yun, oy. I-open akong gift ni mo. Ha? Usap ni? Ayun na ha. Be. Saan? Oh! Wow! Sure. Usa ka? Wow! Kawo! Permidan. Naimarka akong kawo! Golden State Warrior! Ha? Warrior, oh. Sana ay kung maka-warrior. O niya, ang ako na sa Buloy. Ablihin akong gift Usap para ni ni mo, abe. Kalo nang ako, ah. Magkalo ni mo. May na kay klaro kay ba di magkalo-kalo. Unsa ka na, no? Unsa ka na, bay? Wow! T-shirt! Ha? Dunay marka buaya! Wow! Nasumpay o na! Laisyo. Lacoste, ha? Lacoste, ha? Oh, na isumpay buaya. Buaya kag naong. Buaya. Salamat bitaw, salamat kayo ninyo ha. Thank you kayo. Time pa kita, ra? Ha, binoblir lagi tao. Okay, awa kong dapit tao na kang bisita. Libitir naman tao ta. Ang nibangka niya akong migo tao, gwapo tao. Si Mr. King! Si Bay Piolo tao. Wow, ha? Ako lang, gi-celebrating akong amigo. Wala, swerte ha, good ni mo, Buloy. Swerte mo lang. Basta, maana magyan ang mga yanot nga ugima. Ano sa nga? Yanot nga ugima. Saan ko? Yan, no. Tunay! Oh, tunay. Okay. Okay. Mandungan na tagkuwag pagkaon, okay? Sige, okay. Pagkuyog na lang mo ni Sarah, Piolo. Okay. Okay, Sarah, dali. Okay, kita'y magkuyog, Buloy. Bigaon sa rin ikaw sa Iris, no? Uy, bigaw dito di. Ay, bukod. Bigaon kayo ko. Dali. Dali. Gusto kong seafoods, ha? Oo, dali. Di ada rin yung mga pasayan, mga tabasakan, isda ang salmon. Tabasak ka, no, Adiri? Anihita dinhi? Dali. Okay? Ipay mo tata. Kay ibutan ako ang atong lutuonon, okay? Okay. Nya, kuwate kag juice. Sa imo. Lemon juice lay ako. Okay. Lemon juice, ha? Diya ka lang. Magkuha ko. Kitang duha. Ay, diya ka lang. Hindi ko gusto mahago ka. Karaan. Bitaw. Diya ka lang, ha? Stay put ka lang, my dear queen. Oh, yes. Go ahead, my king. Hello, Sarah? Asa ka? Hello, Mommy. Niatan ko birthday, mi. Huwag ka magsulti. Sorry, mi. Next time gani, magpahipaw ka. Aron dili ko mabala ka kanimo. Sorry, Mommy. Oya, kinsa may mong kuyog, ha? Sultihi ko. Nakailab ako niya ng imong mga kuyog. Kaila kami. Sila si Riza. Why, mga laki? Naa, Mommy. Oh my God! Kinsang maong mga lalaki nga inyong kuyog? Sila si Piolo o Buloy, Mommy. Okay. Wa na ko'y worries. Oh. Wa pa man sila si Buloy o Grisa?
Oh, parayon pa sila nagpagpagaon. Kadugay, good. May sa na madugay kay makahigayon ko. Makigay nag-unsa. Makapatuyan kong tanaw sa akong my queen. Piolo. Gara sa na akong may king da. Bitaw, my queen, honestly. Lipay dyo ko kung ikaw uban ka. O tingali mo niyang higayon nga. Mo Nga. niyang gingon nga. Gugma? Ayaw ko kunhi. Ibawaan nag-diskarte. Mga bitaw, unhan mo mo. Sorry No problem. Ay lakas ko. Why should I? Nga naman suko man ko. Tingali, Masuko ko kun. Kung dili ni mo tinutuan. oh, Sarah? I'm not an easy girl. Pero, mautpod ko nga taguon pod ako akong real feeling. Hello, sorry kay nadugay mi. Okay na, oy. Ano? Dami mga prutasas, ha? Na mangga, saging, na dragon fruits. Thank you. Thank you. Bangay. Ay, matiwas na, putol. Lingkod na mo. Sige, okay. Shit. Dili na ko makontak si Risa. Ano man? Asa ka siya? Ay, bahala na. Si Sarah mo'y akong tawagan. Basin pa makontak na ko siya. Mayuntag mo tubag. Oh, niring. Mayuntag mo tubag eh. Hello, Robin? Hello, Sarah. Mayo kini tubag ka. May tuyo ka? Pwedeng makabisita nimo? Mamisita unta ko? Uy, sorry. Wala ba ko sa amo ron? Asa di ka? Niyatan ko party. Birthday. Mao ba? Kinsay kuyog nimo? Kami ni Piolo. Unsa? Si Piolo? In love kina si Robin ni mo, no? Miga? Ha? Mao ba? Hinuon, dili mo sa kamaawaw niya. Ikapanghambog man sa nimo ang iyang kagwapo. Okay. Naka-start ako na siyag pangayab nimo. Tinuoy? Nanabi siya? Oo, kay nagpatabang man siya na ako. Wow. Si Piat siya. Ha? Si Piat? Lucky gani nga magpatabang. Nagpasabot lang na nga dili makahimo. Scratch na nako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!